Mga kapuso, sanglit ubay-ubay na gayod ang mga lugar nga atong nasuroy diri sa Mindanao. Karon, biyaheng Surigao del Norte na sabta, apan dili atraksyon ang atong hisgutan, kundili ang kinabuhi sa usa sa mga banggiitang tour guide sa lugar. Atong makauban, si Sir Agustin Mecati Jr. ang tour guide gikan sa Barangay Libertad, Santa Monica, Surigao del Norte. Sir Agustin, mayong buntag kanimo og dayon sa atong Mediamay Regional TV. Kamusta mo diha karon? Okay raman diri sir. Cyril, kumusta pud mo diha? Sir, salamat sa pagpangutana no og okay ra sab mi diri sa Northern Mindanao. Pero sir, amo sa kang ila-ilahon, unsa ba ang storya nimo ug kung paunsa ka nahimo nga usa ka tour guide? Sa una na ako sir trabaho sa Manila ko sir, magdako. Karon sa ako trabaho didto, driver ug dayon nabalitaan ako na ang Siargao maayong kuan diri trabaho, daghang trabaho na opportunity. Mibalik ko diri sa Siargao bakasyon, maglantaw na ako daghang turista. Ug dayon nagbiyahe ko diri og habal-habal driver. Karon ako na pasahero si Maggie Wilson, siya nagkuan sa ako na mag-tour guide ko. Karon ningon ko sa kan Maggie Wilson na ma'am, wa ko'y ideya sa tour guide kay wala ko diri, taga diri ko taga Siargao pero wala ko diri magdako sa Manila. Karon ningon siya sa ako na kuya, ako'y bahala sa imo, itag kita sa akong Facebook, ugma na imong guest. Dinoingon ko sa iya na, bam, naalagi ko'y guest, unsao mawa pa man ko kasuhito dire sa Siargao. Dingon siya na, sagday lang kuya ka ng kung asa ng uban, adto lang ka kay purmiro pa man. Usa ka oportunidad ra gayud di ay ang kinahanglan sir no. Pero sir, sanglit wala man kay background no sa pagka tour guide, giunsa pud ba nimo pagsugod? Asa ko to ng mga panahon na wala ko ideya. Diri ko kay panganak pero sa Manila ko nagdako lagi. Balik ko diri ko ideya, basta lang ko mamasada. Katong nalibot na nako ang Siargao, murag nainganyo ko sa tanan trabaho na ako nagian, dili na ako ikabaylo ang pag-tour guide. Tungod kay una, murag igura ka mang mamasyal, kanang lugar imo madtuan, makapasaya ka ng mga tao, wadto sa mga lugar-lugar pero dili gyud as in a hago. Tungod sa mga nindot nga talan-awon, di nagayod nato mabati ang kakapoy sir no. Pero unsa pud ba ang mga preparasyon nga imong ginahimo sir ug ang mga serbisyo nga imong ginahatag sa mga turista? Ang akong gihimo sir, pag wala ko'y guest, suruyo na ako entero Siargao. So ako i-discover ang lugar, akong picturean, dayon isid na ko sa mga kuan sa akong mga kliyente ana. Ako pod murag kabalo na ko mo ang gulo ka ng mga picture. Kaya nga ako dala murag tour guide, photographer, director kung unsay mga post nila na nindot pang Instagram. Ug sa ako tour na ako'y warranty, pag dili sila mag-enjoy sa ilang adtuan, pwede dili nila ako bayaran. Wow sir ha, nagiday kay warranty nga ingon ana. So sir, naa na pud ba higayon nga wa ka na bayaran tungod wala na enjoy ang mga turista sa inyong tour? Wala man noon, tanan sila no bayad, pero naay mga gis na ako na lisod kung anong blitaw ang ilang huna-huna, abuan na ka ng usahay na mag-away sila magjowa, ana. Ako yun na bilang tour guide, ako yun na sila kuano na magkauli sila, sunod ako pud gyud sila lipayo na mag-enjoy sila nito. Muhanap kog paraan na mga kwento na malipay pud sila. So sir, unsa pud ba ang imuhang diskarte kung adunay guest nga susama ana no nga mag-away samtang kamulo mo gatur? O akong lingaw-lingawon, ako sila kuanan og history kining lugara, mao ning history, mao na. So dayon, picturean ako sila, ingnon na ako na ma'am, sir, na ako'y picture para sa inyo ha na di gyud mo makalimot. Magbuhat na lang ko kanang mga kung unsa na lang mga ideya nako. Ako sila pa kuno na mag-kissing sila ana og tagaan ako silang bulak para madugay makuan ra gyud sila, malipay ra. Kuya, sad ka og diskarte sir ba? Pero sir, so far no, effective ba ang paagi nimo? Dako gyud na effective sir. Kay wa pa koy guest na no ingon na wa ko mag-enjoy. Kay mo yung gani ko sa ako tour na pwede mo manghambog sa ako bisan nag-enjoy mo, ingnon ko ninyo na wala mag-enjoy para wa mo'y bayad. Sir, sa inyo ang linyada sa trabaho, unsa ba dapat ang characteristics sa usa ka tour guide? Kanang una-una, ampo sa Ginoo na hapsay ang inyong biyahe sa inyong tour. Understanding ka sa imong bisita, biskan kon sakit na nimo paminahon o lantawon,
makita gyapon nila na happy lang kagihapon para maingganyo sila. Sir Agustin, unsa ba ang imuhang panginaot labi pa nga anaa pa ang pandemya karon? Amo gyud ako kana sir na ampo sa Ginoo kanunay na mobalik na sa normal, mawala na ng kanang mga cases ng mga COVID aron ang mga tao pod dili na maglisod, mobalik na sa ilang mga business, sa ilang mga trabaho, kay sa pagkaroon nga gyud biskan asa na lugar lisod gyud. Mao yun ay ampo gyud sa Ginoo kanunay na mobalik na sa normal. Daghang salamat sa pag-share sa imong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV, Sir Agustin, og daghan kaayo mi og natun-an sa kinabuhi sa usa ka tour guide. Amping kanunay diya sa Surigao del Norte. Salamat sa Sir Sariel sa imong pag-interview kanako og daghang salamat sa tanan, maayong buntag kaninyong tanan. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.